bangkay guys. Kanan. Medyo ubos di kayo. Naglisod na sila. Gini, grabe gini nga adventure. Labaw pa ning adventure. Ha? Dire, pwede na dire. Awit na inay gamot ro yo. Guys, didigas sa pingpon. Kini, mo na gini imong gikuan. Grabe na nga singot guys oh. Wala mong ipangita nga. Pangita nga kuan ba hiking. Gisik kan ro ni. Imong sinilas na eh. Ha? So, Abi guys, akong singot guys oh. napa mong naugunon guys. Kini. Mambak ako diya guys ha. Ay gamot tenda ko dia na yo. Kaya pa noy? Yun eh. Kaya naigamot ako kanang gitumbal sa mukuan tail. Pang ramili ako imagination pag hingapon yung papa nga lahi kita una eh. So guys, gabi pa kapang among aton, no. Diya pa may mag-agi karon. So kita ra ta dito sa ubos. Bukod try. Gabi. Puro ng tails. Muna na mo ang kuan. Agianan dani. Si Roy. Kurog mo lagi ng imong kwan. Nay ka nagikan sa PC nay. Ana. Ha? Kung sa'yo mo ika-istorya? Balik. Tawa. Nana si Roy. Saka taga-Harvard, wala. X na, X na taga-Harvard. Wala X. kaya. Wala kaya kay. So siyo, ang among dalan guys. Oh, ang dito pa dulong. Grabe kahangak ni. Pang-last na ni guys para mabot namin dito. Sa pinaka-ubos. Diyan na tapong ate. Oh, diya. Para pulangin na mo ito guys. Kita man gini yung ganyan kung sa kalisod ang dalan gid rin no, di siya basta-basta gyud. Kung siguro kung maayo ra siguro kamulupad siguro dali ra pero grabe. Kansa guys, ang batuhon guys, kaya yung pagkabato bitaw guys, ahit kay guys din, bigyas. Magay nga dapat maayo ka mahawid yun. Fiber yan talaga ganyan guys, no? May pang mga ganyan guys, Paano masabi? Sabi nyo guys, katong naitabo ka niya itong mga video guys, ginakagpilit ako daan ako ang guys. Kaya may ito safety man, first na, diba? Mga guys, kagpilit na ginako guys. So
karon na namin may dakpan gani nga kita ni mo tong video ganyan nga dakpan. Na mo to first na mga dakop. Na. So ulat-ulat na nanta, ay aman na tong kilawon. Dala kay Frisco kay ba. So guys, makuha na may guys isda guys. Ay, kwanto naman sa dala ay nanay. Oh, Korea Daniel. Kasi makakuha mo yung isda. Lalim juga dito. Oh, turun. Yes, janitor bay. Bukas din. Janitor bay. So, nakita nyo guys. Janitor. Ilaw kita janitor ane guys. Doon na siya. Atau yung bukan ako pinipit ko. Kaya siya. Bukan. Bahon ko nga balihon, maluto na lang ni Boy Gapo. Ano? Ba? Wah guys, tayo kadong labay guys, nakuha na yung tulo kabo. Nga, ano siya. Dahil natawag nga janitor fish. Bagso kayo yun, basta sa kulangin. Okay guys. Dapat naman nakuha tulog yun. Ayaw na yun naman ito. Sabi ka tulog. Ang tubig. Ano yung Pulangi River guys. Makita nyo, lisod ka dalan,